Patay ang 4 anyos ug 2 anyos nga mga batang lalaki human nalakip kasunog sa ilang balay sa Sinakaban, Misamis Occidental. Ang maong mga bata ginabilin lang sa ginikanan sa ilang balay samtang nanginabuhi. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Igo na lang sa pagmahay ang ginikanan niining duha ka mga batang lalaki, edad 4 ug 2 anyos, human nalakip kasunog sa ilang balay sa Purok-Rubia, Barangay Poblasyon, Sinakaban, Misamis Occidental, pasado alas 11 sa udto adlawng Lunes. Sumala sa investigasyon sa Sinakaban Municipal Fire Station nga milakaw matud pa ang mga ginikanan sa mga bata aron manginabuhi. Gibilin nila ang duha ka bata sulod sa ilang balay o gipadlak ang pultahan aron dili makagawas. Apan sa wala damha nga panghitabo, kalit kunong misilaob ang ilang balay nga gama lang sa light materials ug atua sa sulod ang duha ka mga bata. Sa among initial nga paglantaw sa fire scene, among nakita nga nag-effort jud ang katong magulang nga protektahan niya yang manghod. Pero tungod sa kakusog sa kalayo, wala jud niya makuanang kay silang duha man jud sir ang nasunog. Dugang pa sa BFP nga medyo distansya ang mga silingan sa biktima ug pulos lang sab mga bata ang nabili ni atong tungura. Wala na moatubang pa sa kamera ang kabanay sa mga batang namatay. Nasayran nga gilubong na kaganin ng buntag ang patayng lawas sa duha ka mga bata. Naglisod pa pagdawat ang mga ginikanan ug kabanay sa mga biktima. Kanang mga makakos o kalayo atong ipilayo sa mga bata nga di nila makaabot o kung pwede sama sa netabo dili ginato ibilin ang mga bata na sila ra. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.